Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 8 verse 16 hangtod sa 17. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, ang Espiritu mismo nagsaksi sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. Ug kung mga anak, nan manununod sa Dios ug isig ka manununod kauban ni Kristo. Kung tinuod gayud nga nagantos kita uban kaniya, aron usab kita mahimaya kauban niya. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Ang pinaka-importante gayud kaayo nga butang nga ipangutana sa usa ka tawo sa iyang kaugalingon mao kini mga kaigsuonan. Usa ba gayud ako sa mga anak sa Dios? Am I one of God's children? Dili tanang mga tawo adunay katungod nga muangkon nga sila mga anak sa Dios. Kanang statement nga common kaayo natong madunggan nga nag-ingon, we are all God's children, mga anak kitang tanan sa Dios. Dili kana tinuod mga kaigsuonan. Tungod kay klaro kayo ang Biblia nga nagaingon nga dili tanang mga tawo giisip nga mga anak sa Dios. For example, John chapter 8 verse 42, ang giingon dinhi, si Jesus miingon kanila, kung inyong amahan ang Dios, higugmaon ninyo ako. Tungod kay mianhi ako gikan sa Dios ug ania na ako. Wala ako mianhi sa akong kaugalingong kabubuton apan iya akong gipadala. So niini nga verse mga kaigsunan, gi-question ni Jesus ang ilang pag-angkon nga anak kuno sila sa Dios. Sumpay pa niya sa John chapter 8 verse 44, kamu iya sa inyong amahan nga ang yawa, ug ang inyong tinguha mao ang pagbuhat sa iyang mga tinguha. Mupatayay siya sukad pa sa sinugdanan ug wala nagbarog sa kamatuuran, tungod kay wala may kamatuuran nga anaa diha kaniya. Kung mamakak siya, nagsulti lang siya gikan sa iyang kaugalingong kinaiyahan, tungod kay bakakon man siya ug amahan sa tanang mga bakak. So this is another bold statement by our Lord. Nga dili gayud tanang mga tawo giisip nga mga anak sa Dios. In fact, gitawag ni Kristo ang mga tawo nga anaa sa iyang atubangan, ingon nga mga anak ni Satanas. So ang pangutana niini igsuon or higala, anak ka ba sa Dios? Giunsa nimo pagkasayod nga ikaw anak sa Dios? Well, ang Biblia nag-aghat kanato nga atong i-examine ang atong kaugalingon. Atong susihon ang atong kaugalingon kung tinuod bagayod nga kita anak sa Dios. For example, 2 Peter chapter 1 verse 10. Ang giingon dinhi, busa mga igsuon, pag makugihon pagayod kamo og duro aron mapamatud-an ang inyong pagkatinawag ug pagkapinili. Kay kung ikinabuhi ninyo kining mga kinaiyaha, dili gayud kamo mahagba. So this is a call to self-examination. 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Ang giingon dinhi, susihan ninyo ang inyong kaugalingon aron sutaon kung anaa bagayod kamo diha sa pagtuo. Sulayin ninyo ang inyong kaugalingon o wala ba ninyo kini maamguhi mahitungod sa inyong kaugalingon nga si Jesus anaa diha kaninyo? Gawas lang kung dili kamo mupasar sa pagsusi. This is another passage mga kaigsuonan nga nag-aghat kanato nga atong susihon ang atong kaugalingon. Ug kung susihon nato ang atong kaugalingon,
Duna gayoy sukod, dunay standard of measurement kung unsaon nato pagsusi ang atong kaugalingon. Meaning to say, dunay mga ilhanan nga kinahanglan natong makita unsaon man nato pagsusi sa atong kaugalingon kung walay sukdanan. Mao kini ang atong sentro sa atong pagtuon niining taknaa. Daghan ra bang mga tawo nga mag-presume nga ang Dios kuno ilang amahan? Aduna sila'y dako kayong kasiguraduhan pero dili ka na tinuod. Pero daghang mga tawo nga galibog sila between assurance and presumption. Ila-ilang pamati rana nga sila anak sa Dios. Ang presumption mga kaigsuunan nakabase lang kana sa pagbati. Naghuna-huna kita nga nailalom kita sa pabor sa Dios. So gumikan kay ato ka ng gibati atong gituuhan nga mao ka na ang tinuod. And most people have great confidence nga moadto sila sa langit pero dili day tinuod. Hadlo kaayo sa nga tanan mga kaigsuunan, busa paminaw gayud kamo niining atong pamalandong niining taknaa. Ang presumption kining gahuna-huna lang ka nakabase kini sa buta nga pagkaignorante. Pero ang Ginoo mga kaigsuunan mao gayud ang naghatag kanato og mga sukdanan. And we are foolish kung dili nato tan-awon kini nga sukdanan. Kinahanglan gayud nga makaangkon kita og honest evaluation and honest assessment of ourselves. Gumikan kay delikado gayud kaayo kining gitawag og presumption mga kaigsuunan. Bagang mga katawhan ang muatubang sa paghukom sa Dios nga makuratan gayod mga kaigsuunan nga gatuo sila nga anak sila sa Dios pero dili di ay. So ang pangutana, how can we know? Gi-address ni Pablo kini nga pangutana sa bersikulo 16 sa atong teksto. Ang giingon din hiyo, ang Espiritu mismo nagsaksi sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. So unsa may buot ipasabot ni ining pagsaksi sa balaang espiritu sa atong espiritu. Well, gipasabot na nato kini sa atong pamalandong ni adtong miaging simana. Ang balaang espiritu gitawag og espiritu sa pagsagop, and that takes us back to verse 14 and verse 9. Ang balaang espiritu mao ang nagsaksi kauban sa atong espiritu. By our spirit, ang atong espiritu mga kaigsunan, we are talking about that aspect of being that is immortal. That aspect that enables us to interact with God. Tungod kay ang tawo, aduna may lawas ug aduna usab siya espiritu o kalag. Ang kalag nato or ang atong espiritu mao ang nakig-interact sa atong Dios. Gumikan kay kita mga espirituhanon usab nga mga nilalang. This is what divides us from animals. Gumikan kay ang mga hayop, wala may mga kalag. Walay espiritu ang hayop. They are only flesh and blood. But people are flesh and blood and spirit or soul at the same time. Ang gitudlo ni Apostle Paul, usa sa mga pamaagi nga mahibaw-an nato nga kita tinuod gayud nga anak sa Dios, mao ang pagsaksi sa balaang espiritu. Ug makahupay gayud ang pagsaksi sa balaang espiritu. In the first place, ang atong kaluwasan nahimong posible pinaagi sa pagpanglihok sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu mao ang nagtabang kanato or nagtuklod kanato nga atong angkunon si Kristo, atong i-confess ingon nga atong Dios ug manluluwas. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 12 verse 3. Walay tawo nga makaingon nga si Jesus Ginoo kun dili pinaagi lamang sa balaang espiritu. So if you are in the Lord Jesus Christ right now, it is because the Holy Spirit helped you. The Holy Spirit worked in you aron ikaw anaa kang Kristo. Ang balaang espiritu mao ang nagbanhaw sa patay nimo nga kalag kaniadto. Ang balaang espiritu mao ang nagkumbinsi kanato nga kita makasasala ug ang balaang espiritu mao ang naghatag kanato og tinuod nga pagtuo ug paghinulsol sa atong mga sala. So, kung ikaw nagsalig kang Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, kana igsuon gumikan sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu mao ang nagtandog sa imong kasing-kasing nga ikaw gayud makasasala
ug ang balaang espiritu usab ang naghatag kanimo og kahadlok mahitungod sa paghukom sa Dios. Ang balaang espiritu mao ang nagpadayag kang Kristo kanimo, mao nga ikaw nagdali-dali og dagan padulong kang Kristo og tawag sa iyang ngalan, gumikan kay anaa lamang niya ang kaluwasan. Ang giingon ni Pablo mga kaigsunan sa atong teksto is that ang balaang espiritu mao ang naghatag kanato og kasiguraduhan nga kita mga anak sa Dios, ug ang balaang espiritu mao ang nag-aghat kanato nga atong tawgon ang Dios og Aba, Amahan. And this verse is speaking of the essence of our assurance. Pero unsa may buot pasabot gayod niining ang balaang espiritu mao ang nagsaksi kauban sa atong espiritu. Mao kini ang atong focus sa atong pamalandong niining taknaa nga adunay duha ka punto. Unang punto, atong pagahisgutan ang pagsaksi sa atong espiritu. Gumikan kay aduna kitay espiritu, aduna kitay kalag. Remember the passage says, ang espiritu nagsaksi kauban sa atong espiritu. So the passage is also talking about our spirit. Ug lisod kaayo, gayud kaayo kining i-interpret nga bersikulo mga kaigsunan, gumikan kay subjective kini, nag-agad kini sa atong kinasuluran. How do we know? How do we know nga kita iya gayod sa Ginoo? Well, ang balaang espiritu mao ang nag-exert og influence sa atong kasing-kasing og hunahuna. Romans chapter 8 verse 15 ang giingon dinhi. Tungod kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon aron mahulog pag-usab sa kahadlok. Apan nakadawat kamo sa espiritu sa pagsagop, ingon nga mga anak nga pinaagi kaniya, mutawag kita og Aba, Amahan. Ang konsensya sa tinuod nga magtotoo mga kaigsuunan napukaw na, natandog na siya mahitungod sa iyang sala, ug kini resulta sa pagpanglihok sa balaang espiritu. Gipasabot ni Apostle John kanato kining konsensya nga napukaw. 1 John chapter 3 verse 18 hangtod sa 21 ang giingon dinhi, mga gagmayng anak, dili kita maghigugma diha sa pulong o sulti, kundili diha sa buhat ug sa kamatuoran. Pinaagi niini masayran nato nga kita iya sa kamatuoran ug mapasaligan og utro ang atong kasing-kasing sa iyang atubangan. Tungod kay sa matag higayon nga ang atong kasing-kasing muhukom kanato, mas dako ang Dios kaysa atong kasing-kasing ug nasayod siya sa tanang butang. Mga hinigugma, kung ang atong kasing-kasing dili muhukom kanato, aduna kitay pagsalig at tubangan sa Ginoo. Kining buot pasabot sa kasing-kasing nga giingon ni John, this refers to our conscience. Ang atong konsensya gipukaw sa balaang espiritu. 1 John chapter 2 verse 3 ang giingon dinhi, ug pinaagi niini masayran nato nga nailhan nato siya kung nagtuman kita sa iyang mga sugo. So you see, wala kita naluwas pinaagi sa sugo, pinaagi sa buhat, pero ang atong pagtuman sa sugo sa Ginoo mao ang ilhanan nga kita tinuod nga luwas. Ang maayong buhat dili kana ang nagluwas kanato, apan ang maayong buhat bunga kana sa kaluwasan. Klaro kayo ang Biblia ni ana mga kaigsunan. Dili nato kana dapat baliwalaon. 1 John chapter 2 verse 5 ang giingon dinhi. Apan si bisan kinsa nga nagtuman sa iyang pulong, tinuod gayod nga diha kaniya nahingpit ang gugma sa Dios. Pinaagi niini masayra nato nga kita anaa diha kaniya. Another explanation kini mga kaigsunan nga ang pagtuman sa pulong sa Ginoo, obedience, pamatuod kana nga kita anaa na diha kang Kristo. Kay kaniadtong wala pa kita diha kang Kristo, mga masinupakon man kita. Verse 29, ang giingon dinhi, kung nasayod kamo nga siya matarong, makasiguro kamo nga ang tanang nagkinabuhi diha sa pagkamatarong natawo diha kaniya. So unsaon nato pagsayod nga kita natawo diha kaniya? Kung kita nagkinabuhi diha sa pagkamatarong. Dugang pa, 1 John chapter 3 verse 4, ang giingon dinhi ang tanang nagkinabuhi diha sa sala, nagsupak usab sa balaod,
Ang sala mao ang pagsupak sa balaod. Klaro kayo kana igsuon. Verse 24. Si bisan kinsa nga nagatuman sa iyang mga sugo, nagpabilin diha sa Ginoo. Ug ang Ginoo diha kaniya. Ug pinaagi niini masayra nato nga siya nagpabilin diha kanato, pinaagi sa espiritu nga iyang gihatag kanato. Dugang pa 1 John chapter 4 verse 13. Pinaagi niini masayran nato nga nagpabilin kita diha kaniya tungod kay gihatag niya kanato ang iyang espiritu. So, mga kaigsunan, si Apostle Juan ug ang tanang mga magtutuo during that time, ilang gi-apply kini nga passage sa ilang kaugalingong kalag aron masigurado gayud nila nga sila anaa gayud diha sa pagtuo. And yet all of this is no other than rational evidence. The witness of our spirit, ang atong rason ug ang atong pagsabot, it all resolves into this, mga kaigsuunan. Those who have these marks, tanang mga anaan niini nga mga ilhanan, mga anak sa Dios. Ug kung kita nakabato niini nga mga ilhanan, mga kaigsuunan, mga anak gayod kita sa Dios. Apan ang pangutana, how does it appear to you that you are alive? Giunsa man nimo pagsayod nga ikaw buhi? 'Di ba? Gumikan kay makabati ikaw og kagutom, ug kung dunay musagpa kanimo, mulaparo kanimo, masakitan ikaw, gumikan kay buhi ka. You are conscious that you are alive. Sa susamang pamaagi, mga kaigsuunan, kung ikaw nakabati og gugma, nagmaya ikaw diha sa Dios, aduna ikay pagbati alang sa mga katawhan sa Ginoo, kana ilhanan nga ikaw tinuod gayod nga iya sa Dios, anaa sa Ginoo. Ug kung imong gibati na ang pagdumot sa sala ug kaguol kung ikaw makasala, ug kung nagtinguha na ikaw alang sa pagkabalaan, that is an indication that you belong to God. Ang imong konsensya nagapahibalo kanimo nga sa matag adlaw ikaw nagtinguha nga himayaon ang Dios, ug ang pagsimba sa matag Domingo imo nang gitinguha, mga kaigsuunan. That is an indication that you belong to God. Apan kung wala nimo kini nga mga ilhanan, ga-imagine lang ikaw, ga-ilusyon lang ikaw nga ikaw anak sa Dios, pero dili gayod. Ga-ilusyon lang ikaw nga ikaw iya sa Dios, delikado ka na higala. Kinahanglan gayod nga imong susihon ang imong kaugalingon kung kini nga mga bunga masaksihan ba sa imong kinabuhi. Pinaagi sa Espiritu sa Dios, makita gayod nga ang imong kinabuhi adunay hustisya, adunay kaluoy, naglakaw ikaw sa kamatuoran, ug nagkinabuhi ikaw alang sa kahimayaan sa Dios. Mao kana ang unang punto, ang pagsaksi sa atong espiritu, atong gisusi ang atong kaugalingon kung kini nga mga ilhanan makita ba dinhi kanato. Ikaduhang punto, ang saksi sa balaang espiritu. Verse 16. Ang espiritu mismo nagsaksi sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. So, ang pagsaksi sa balaang espiritu mao kini ang iyang pagpanglihok sa atong kinasuluran nga siya mismo mao ang nagpahibalo kanato nga kita tinuod gayod nga anak sa Dios, iya diha sa atong Ginoong Hesukristo, ang atong mga sala gipapas na ug kita napasiguli na diha sa Dios. Unsa may gibuhat sa balaang espiritu, iyang giimpress sa atong kinabuhi ang presensya sa Dios ug ang confidence nga kita mga anak gayod sa Dios. Gitabangan kita sa balaang espiritu nga makakita niini. Matud pa ni Leon Morris, kung dili kuno kita tabangan sa balaang espiritu, dili nato makita ang atong tinuod nga standing at tubangan sa Dios. Pero wala kita gipasagdahan sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu mao ang nagtestimonyo kauban sa atong espiritu nga kita mga sakop gayod sa panimalay sa Dios. And this is a direct operation of the Holy Spirit sa atong espiritu. This is the explanation of Leon Morris. Ang balaang espiritu mao ang nagpuno sa atong kasing-kasing ug paghupay ug kalinaw. Ang balaang espiritu mao ang atong maghuhupay. Mao kini gisaad ni Kristo sa John chapter 14 verse 16. Ang giingon niya,
ug pangayoon nako sa Amahan ug hatagan niya kamo og laing katabang nga makauban ninyo hangtod sa kahangturan. And Jesus Christ is talking about the Holy Spirit. John chapter 15 verse 26. Ang gingon dinhi, apan inig-abot sa katabang nga akong ipadala diha kaninyo gikan sa Amahan ang Espiritu sa kamatuoran nga nagikan sa Amahan musaksi siya mahitungod kanako. So this is the work of the Holy Spirit. Acts chapter 9 verse 31. Busa ang iglesia sa tibuok Judea ug Galilea ug Samaria nakabaton og kalinaw ug padayon nga nalig-on ug samtang naglakaw sila diha sa kahadlok sa Ginoo ug sa paghupay sa balaang espiritu mitubo kini pag-ayo. Of course, aduna gihapoy danger mga kaigsuunan gumikan kay ang atong pagbati mangililad. Mo kini giingon sa Jeremiah chapter 17 verse 9. Ang kasing-kasing mangingilad labaw pa sa tanang mga butang ug hilabihan gayud kaayo kadautan kinsa ang makasabot niini. Ang Kristyanismo mga kaigsuunan dili lang kini pagbati, dili lang kini kasinatian. Dili ang atong kasinatian mao ang mag-validate sa atong pagtuo. Kinahanglan gayud nga madunganan kini og biblical nga mga pamatuod mga kaigsuunan. Experiences can be counterfeit. Mahimong mini ang atong mga pagbati. Si Satanas, mga kaigsuunan, mudula-dula raba sa atong pagbati. So dili lang ang pagbati, mao ang pamatuod nga kita iya sa Dios. Remember, si Satanas mo produce pod og counterfeit experience. O kini nga counterfeit or mini nga kasinatian, kumbinsido usab. 2 Corinthians chapter 11 verse 13 and 14. Ang giingon dinhi, tungod kay kanang ingon-ana nga mga tawo, mga mini nga mga apostol, limbungan nga mga magbubuhat, nagpaaron ingnon nga mga apostol ni Kristo, ug dili na ikatingala tungod kay bisan si Satanas magpakaaron ingnon man nga usa ka anghel sa kahayag. And this is not to say mga kaigsuunan nga ang balaang espiritu dili na magpanglihok sa atong pagbati, sa atong kinasuluran. Dili ka na ang akong buot ipasabot. But there should be a better way of knowing objectively, mga kaigsuunan, mahitungod sa pagsaksi sa balaang espiritu, kauban sa atong espiritu nga kita mga anak gayod sa Dios. Una, kinahanglan gayod nga atong susihon ang atong matang sa kinabuhi, pinasikad sa balaang kasulatan. Ang balaang espiritu ba naghatag kanimo og paglamdag sa pagsabot sa pulong sa Ginoo, something nga wala mabatuni sa mga dili magtutuo? Remember, ang Christian life aduna gayoy espirituhanon nga pagsabot. 1 Corinthians chapter 2 verse 9 and 10. Ang gingon dinhi, apan sumala sa nahasulat, kung unsa ang wala pa makita sa mata, o madungog sa dalunggan, o mahuna-hunaan sa kasing-kasing sa tawo, unsa man ang giandam sa Dios alang kaniya nga nahigugma kaniya, kining mga butanga gipadayag sa Dios kanato pinaagi sa Espiritu, tungod kay ang Espiritu nagasusi sa tanang mga butang bisan pa sa kinahiladman sa Dios. It means, kung aduna ikay lawom nga pagsabot sa pulong sa Ginoo, something nga wala mabatuni sa mga dili magtutuo, that could be an indication nga ikaw tinuod nga anak sa Dios. Gumikan kay ang mga dili magtutuo, dili gayud nila masabtan ang simple nga mensahe sa pulong sa Ginoo. But the child of God has the ability to understand God's word. Kay ngano man, ang balaang espiritu mao ang naghatag og kalamdag sa iyang hunahuna. Matthew chapter 13 verse 10 hangtod sa 13 ang giingon dinhi. Unya miduol ang mga tinun-an ug miingon kaniya, nganong nagasulti ka man pinaagi sa mga sumbingay? Ug mitubag siya kanila, kaninyo gitugot ang pagkasayod sa mga tinagong butang sa gingharian sa langit. Apan kanila wala kini gitugot, kay kaniya nga anaan niini mas daghan pagani ang igahatag kaniya. Ug makabaton siya og kadagaya, apan kaniya nga wala niini bisan pa ang anaa kaniya pagakuhaon gikan kaniya. Kini ang hinungdan nganong nagasulti ako kanila pinaagi sa sumbingay. Tungod kay bisag nakita nila, dili sila makakita, ug nadunggan nila, dili sila makadungog, ni makasabot man. So it is only by God's grace and by the working of the Holy Spirit nga atong nasabtan ang mensahe sa pulong sa Ginoo.
gihatag ni Jesus kanato ang balaang espiritu aron kita iyang matudluan. John chapter 14 verse 26 once again. Ang giingon dinhi, apan ang katabang ang balaang espiritu nga ipadala sa Amahan sa akong ngalan, magatudlo siya kaninyo sa tanang butang ug mupahinumdom kaninyo sa tanang gisulti ko kaninyo. And mga kaigsuonan, kining ministeryo sa pagwali nato dinhi sa kahanginan, pamaagi usab kini sa balaang espiritu aron matabangan ang mga katawhan nga makasabot sa iyang pulong. John chapter 15 verse 26. Ang giingon dinhi, apan inig abot sa katabang nga akong ipadala diha kaninyo gikan sa Amahan ang espiritu sa kamatuoran nga nagikan sa Amahan, musaksi siya mahitungod kanako. Ang pangutana mga kaigsuonan, naghatag ba kini kanimo og paghupay? Do you have the understanding of God's word? Nasabtan na bagayod nimo? Kung nasabtan nimo ang tataw nga mensahe sa ebanghelyo, praise God. The Holy Spirit has opened your heart and mind and you are one of God's children. Ikaduha, ang balaang espiritu nagpanglihok sa atong kinasuluran aron kita mamunga og pagkabalaan. Matod pa ni Thomas Brooks, the more the soul is conformed to Christ, the more confident it will be of its interest in Christ. So kung nagkaliwat kuno kita og duro sa atong Ginoong Hesukristo, that will be of help aron kita makasigurado gayod sa atong kaluwasan. Ang imong pagsunod sa pulong sa Ginoo, ilhanan ka na nga ikaw tinuod gayod nga iya kang Kristo. Ang balaang espiritu mao ang nagpamatuod nga ikaw iya sa Ginoo. The Holy Spirit imparts to us the graces particular to God's children. Ang buti pasabot niini, ang balaang espiritu nagambit kanato sa mga ilhanan nga kita mga anak gayod sa Dios. Ug ang tawag ni Pablo niini sa Galatians chapter 5 verse 22 to 23, bunga sa balaang espiritu, fruit of the Holy Spirit. Basahan na lang ninyo sa inyong Biblia kana nga bersikulo. Ang kahibulungan kaayo nga gasa sa gugma usab, gibubo sa Ginoo sa atong kasing-kasing, matud pa sa Romans chapter 5 verse 5, kaniadto madinumtanon kita pero karon aduna nay paghigugma sa atong kasing-kasing. Ang testimonyo mahitungod sa gugma nagpamatuod nga kita mga anak gayod sa Dios according to 1 John chapter 3 verse 1. O gitudlo ni Jesus kanato nga ang gugma mao ang ilhanan nga kita iyang mga tinun-an. Ug gihatagan usab kita og kaluoy ug kapasayloan ingon nga ilhanan nga kita mga anak gayod sa Dios according to Matthew chapter 6 verse 12, verse 14 and verse 15. Unsa pa? Ang balaang espiritu nagpanglihok sa atong kinasuluran aron kita magpadayon diha sa atong Ginoong Hesukristo ug dili mo talikod. Kay ang tinuod nga pagtuo mga kaigsuonan magpadayon gayod. Ang atong pagpadayon hangtod karon mao ang naghatag kanato og confidence nga iya gayud kita ni Kristo according to 2 Timothy chapter 4 verse 7 hangtod sa 8. So, how do we know that these things are true in us? It is because of the peculiar work of the Holy Spirit nga naghatag kanato og kasiguraduhan ug paghupay. Ang balaang espiritu mao ang nagsaksi kauban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. Pero ang pinakalig-on gayud nga testimonyo anaa sa pulong sa Ginoo. Anaa ba sa atong kinabuhi ang ilhanan nga kita mga anak gayud sa Dios? Romans 8:13. Kay kung magkinabuhi kamo sumala sa unod, mamatay kamo. Apan kung kamo pinaagi sa espiritu magapatay sa mga buhat sa lawas, mabuhi kamo. So ang nagkinabuhi diha sa unod, dili gayud kana iya sa Ginoo. Apan ang mga nag-alkontra sa dikta sa ilang unod, naningkamot nga mapildi ang unod ug magkinabuhi nga balaan, ilhanan kana nga sila mga anak gayud sa Dios. Anaa ba sa imong kinabuhi kini nga ilhanan higala? Kay kung wala, bisan pagkapila ka pa kahigayon mo angkon nga luwas ikaw, dili gayud ikaw luwas. Kinahanglan makita gayod sa imong kinabuhi kini nga ilhanan. But the good news is this, kung wala makita sa imong kinabuhi kini nga mga ilhanan, dangop kang Kristo. Tawag sa iyang ngalan, pangayua kaniya ang tinuod nga kaluwasan.
paghinulsol sa imong sala ug tuo ug salig sa iyang gahom, sa iyang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo nga igo na aron ikaw hinluan sa imong sala ug sa iyang pagkamatarong. Pangayua kaniya ang tinuod nga bag-o nga kasing-kasing ug siya mga kaigsuonan dili mo baliwala sa imong tinuuray nga pagtawag. Tawag kang Kristo alang sa imong kaluwasan. Ayaw na og langan-langan. Buhata na kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.